Maayong adlaw, ania ang mga nag-unang panghitabo og kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Isaulog karong adlaw Agosto 6 ang ika-452 nga kasumaran sa pagkalalawigan sa Sugbo. Kini nagpasabot nga special non-working holiday sa tibok lalawigan, lakip na sa mga highly urbanized cities sa Cebu, Mandaue ug Lapu-Lapu. Ang dugang detalye ihatod ni Sheila Gravines. Special non-working public holiday karong adlaw Agosto 6 sa tibuok Sugbo. Kini base sa nalatid sa Republic Act 8952 nga gipermahan ni kanhi Presidente Joseph Estrada niadtong tuig 2000. Kini nagpasabot nga way trabaho sa mga buhatan sa gobyerno ug unom ka component cities sa Talisay, Naga, Carcar, Toledo, Bugo ug Danau. Apil usab sa holiday ang dagkong mga syudad sa Sugbo, Mandaue ug Lapu-Lapu. Karong adlaw gisaulog sa probinsya sa Sugbo ang ika-452 nga founding anniversary. Sa Kapitolyo gihanay ang mga kalihukan alang sa dakong kasaulugan sa lalawigan. Murag deja vu. Kay last year mao ni antong sitwasyon. Although at least na GCQ taron. Let's hope nga after the 15 kay kutuban ni August 15 malifted na ni. Ma-manage na to, our cases will start to drop. Then, ang atong mga activities unta, like the One Cebu Expo, ang kaning Sugbo Negosyo na to, even the Agro Fair, we can then schedule, hopefully on the 3rd or last week of August. Okay, anyway, we have always celebrated the founding anniversary on a month-long basis. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo.